Gibisita sa iyang superior nga opisyal sa Mandaue City Police ang haya sa namatayng pulis nga atuan na karon sa lalawigan sa Leyte. Ang 25 anyos nga duha ka tuig pa lang nga pulis namatay sa gituhoang severe leptospirosis. Ang reporting ni Nico Sereno. Gibisita sa iyang labaw nga opisyal ang haya ni Police Patrolman Francis Bocade sa ilang balay sa lungsod sa Dagami, Leyte. Si Bocade namatay sa gituhang severe leptospirosis ni atong weekend. Gitunol sa kapulisan ang tabang alang sa pamilya sa namatay nga sakop. Gingong pipila ka adlaw na kini nga gihilantan ug naglain ang pamati. Nakasinati pa og pagpanakit sa joints. Hinapos sa miaging simana, mipauli siya sa Leyte aron mo pahuway una. Apan sa wa pa muuli, nakapalab test pa kini sa Mandaue. Ang resulta, sir, nga nakita mo naman namo ang resulta. Ang nakabutang sa result niya is viral infection, unspecified dengue fever, and leptospirosis. Mao na nakabutang sa iyang medical certificate. Sa ospital sa Leyte na siya namatay. Ang 25 anyos nga pulis nga na-assign sa outpost sa barangay Subang Dako, posible matud pa nga nakaubog yun dihang mibaha ang maong lugar. May ang trabaho dito boy nga wa po pa nagduha-duhang tabang tuwang dun siya baha ito delikado. Kasi lang siya siguro pakadantay bakit na atin siya nad or unsa. Nakaglan siya sa kuwan. Gipasabot sa MCPO, duna na sila'y auhag kaniadto sa mga sakop sa higayon nga makaubog yod sa baha. Nag-request na sab kaniadto ang ahensya og vitamins ug pamakuna para sa panglawas sa ilang mga sakop. Naghatag kita sa tanang health frontliners karon sa atong CDRMO, ang atong mga responders, ang even atong police, kaning tanan nga mga frontliners gyud mahatag na gyud ta libre. So pwede sampit lang gyud sa atong City Health Office para pag-coordinate aning pag-distribute sa atong mga prophylactic medicines ug ang paghatag sa dosaging ug unsaon siya. Nico Sereno, Balitang Bisdak.